Guys, matong buntag na tang tanan. Diyan na, nagkabit na si Yodaris. Curtain rod. Kabitan ng yoy. Karong amo na ni mga kuhan. Karong mataod na nila. Sabitas kurtina. Kaya na yung mga kurtina nang abot. Kami pa daan nila sa ate. Manaod dami dani. Karon. Haling taod rin. Mut. Ha? Aw, say ugma na. Ugma na lamang kumaguan. Tao di guys kay maabugan. O lagi maabugan day kuno sa kuan. Kay sayangan na. Hindi sa maabog-abugan ba? Kabitan da ang yuyo kay matulang sa na naman hay ini pang kuan. Pamutang. Ha? Dagko si Zano. Ana ang ikabit rin daan ni isa. Wala may na si Za ako ano. Guys, kabit. Okay. Taod na. Nice na. Kaya tinataod na. Yeah. Yan na, nag-skim coat. Tapos papagabril na ris pantaw. Skim coatan na guys. Nindot na sa tanawon. Wow. Nice na. Ibaba pa. Skim coatan pa na din na. Yan na. Second coat. Second coat pa na pa. Coat. Yan na. Humanawag taod ang mga curtain rod. There is salad ha. Ano, taod na. Nagdala sa mga kwarto. Yeah, guys. Tadadan! Then, nice na. Nabutangan na o kortina. Mama! Nindot ka sa kortina nila sa ating ipada. Thank you, te! Napinganin. Thank you, Kaazo. Isa? Napinganin. Ano ako mahadaya nga ready ah. Matanggam mo nang. Karon. Ha? Kamuan na nato. Karon, maligo pa man tauna. Guli na lang. Oh, sige. Nindot Kaazo. Salamat Kaazo nindot tanan te. Debut na. Gibanan ko nila sa ate ganihan nagkuan guys. Nagtao dani dapod. Salamat Kaazo nindot tanan te. Nice na Kaazo kamong kwarto. Tag mga kuyas nga kwarto dia guys. Nice na pag ilahang nga kwarto. O di naman dahil kurente ni siga na. Tada! Nagilahas kuya guys ya. Tauran na na o kwartina aglas kuyas. Ha? Gusto ko dito na kamubo. Nana. Karon hina. Salamat Kaazo Linzote. Diyan na kwartina nataod na. Nice na Kaazo. Naka heart sa mata. Mita. Karon guys magkuan ko na ni kanang taod ko daring among mga picture. Nanday may mga picture guys ya. Family picture. Sa dire. Elia. Ken. Ma. Elia. Ano na ibutang na center. Dari pud sa ibabaw. Ana. Sa kanang clock among ko nang utang Aba, diha. ang kilay ma. Wow, kilay di kim baga kaayo. Baby day. Yeah guys, mo na yung mga picture. Yapod. Nanggo pa hang kimi-kimi dari. Kato mo na yung pagkuhan nila, mini king and queen. Yapod. Ya, yapod. Si Gabi og si Sharon. Yapod guys. Yapod guys. Nice Kaazo. Salamat Kaazo te. Nandot pagkakuan ba? Dara na mo ibutang. Dan. Hindot siya. Yang kurma. Hindot pagka gama. Thanks, Ate Christine. Uy, arang biyuho na ko ang yuyo dari no guys. Oh. Nakanay sa gidahang kuan. Hapit na. Dana, hapit na. Hapit na mahuman. Araw na taman. Dana ra. Okay. Lagi. Sakto ra man pud ag isang tiles. Dani ba? Mm.
Yan na, nabutangan na dari. Sa abuhan. Malakaw dahil meron guys. Pero di ubas pa pag-abril ako ra. Kamis Ma'am Cindy. Malakaw dahil meron sa teacher ni Kuya Kinkin guys. Sa mangita ko namigaw na. Ngita namigahang isuo. Niga. Kuan. Wibis. Wibis sa gabi Thursday man sa gabi gamang kuan. Madonna. Dong na may Gendolman. Pero at bata sentro, ma'am. Hindi na, layo na sinto. Aw. Sige. Para naman dahil, Miss Ma'am. Hambak kami, guys. Ano tadapit? Hospital, ma'am. Ha? Pagpang sa hospital. At, dato? Oo. Ano ilang ko ano ha? Yan na pa yung mga. Wala, taas mo ka. Abi lagi na kung merkado man siguro padung sa ma'am. Diyan nami guys. Arami dari sa ma'am ang itagaon. Muna yung tsakang kuan. Ako nakuha ng ganito. Dini. What? Close naman good ni. Wa na yung nagkuan dani na. Kara naman sagbeta. Muna hospital. Private ni no. Private. Ito ni pwede ka doon. Tanpa ko sa Sakay na. Napay sakyan. Da na. Napay sakyanan. Anong bidana? Aw dari dia. Kali na. Wedding. Ano ito may nga ni? Mga highway. Ay, di ara. Uy, nice. Ma'am na Kana na. Mga neron. At tumida to guys, mga bag to Guys, mangita na may darig kagaunan. Ikaw mo na naman pili, ano man. Isuko. At ka ng isukod. Pwede isukod? Yes, ma'am. Sige, pwede rin ko ng isukod. Di marang guys. Di marang nakin. Nice rabantag kulur. Kaso di man maarang. Di marang ni mo? Di da kinted food. Nice isa guys, singari ang igaw. Dihan Magdibo. mga ko magdibo na rin. Kad 18. Ma'am. Nice. Si Madonna naman to'y mag-white. Si Madonna mag-white. Siya, ag mga Anong here? Oh. Siya. Okay naman pag na-white ka kay you're the Okay ra. first round. pwede ra. Kaya nga na, o kanina sa sabon. Ang ngayon, mo mga adjo. Guys, aghanggaon. Di ba, oh. Pero tangtangan ni hang strap. Niguan na. Kari ka taas. Ma'am Cindy, ra ka supportive ka sa mga mga. Kari ka taas. Hindi lang makaluhan. Itong tango na imahang usa ka. Ito ang wildflower. Gawas betas ko ang nga nga. Kana Lily Cruz. Gamay higit ka tinas ko ano. Uy, sige sana si Mas Salvador. Di po si Nice. Murag dito. gamay ka ato, murag bata. Sina, oh, ang Sige, ngayon, mula Jimmy, was kadi ka ka- mag-bra kay ag imong ano sa bra Mag-bra. makita man. Para ba dahil na? Na naman sa day po ko idaan. Ano na yung phone? Anak ko nga anak ko. Sitro mo na siya. Ilad sila sa pumo eh. Nasa hila sa phone. Yes, ilad mo sa pumo no. Okay, so good. Dali pala. Disa. Dugay pa ni ma-upload na human nagkuntis. Oh. Di sana ipakita guys. Naghumanas kuntis. Kaya dyan ay makakita. Kasi may manundog, duha nami. Aga. Kambal gawas. Kambal may nigawas na naman itong nagiparihan naman. Okay na. Mana na yung mga napilis, ma'am. Di sila pa judges na mga duha. Salamat. Sa may nga sa insong koon. Maria Fisbute. Ara na mo guys, diya sa Indulman sila. Diya sila sa atbang sa Hospital. hospital. Paulina Hospital. Paulina Hospital. Kaso Hospital, nag-close. na ako Nag-close. Nagpaulina na sila na sila. Nag-close na ang Paulina. So sila na lang may nag-open Kami na. nag-open daw. O magapoy magkuhan-kuhan. Nausahay ko na maparamdam. Nakagas ko Ay. paramdam. Adlumis. Basta, Guys. Kuhan ka na ay sila mo na pag kasi magkuhan pa. Pagkuhan. Bata mag-ilap.
Sumo na ni. Okay na ni, ma'am. Anong tantangan ni? Bangan. A few moments later. Diyan na guys, abot na aga magipaabot nga kabinet. Diyan na ti. Niabot na gasa dagat nga gipaabot nga kabinet. Duha ka semana po ni sa nang abot guys. Sa kanang nay nagdajong mo na sila mo'y naghimo kanay jahang papa sa karing nay sa kadajong ijahan ning anak. So sila ra pud mo'y magkabit da ning kabinet nga mo na palit. Diyan na ti. Lahan na ni ikabit ron. Hindi ko naman ho. Ha? Ate. Punta na go. Ha? Lekhan. Ha? Busto. Sure. Asa? Na guys, ang kabinet, buo. Go. Ya. Alam mo. Ha? Binasa. Ha? Ini. Hah? Gang-gang. Bentar namanya ke. Negos pun. Ya, kita. Guys. Taod na. Asa may dakeng sa amin na ako adaris tumoy? Tuwa. Ah, Na ano? Tuwa. pero dali ra man kato. Ato pagi ang rasa ka. Ah, Badlis. kadang nindot ta za Badlis. Emo ni bata? Oh, mo kay kamauna pud mo kuan. May mong kuan partner. Dan natin ni abot na. Taod na na. Nice sa color. Ha? Oh, kapit na mga pulis. Dali na. Kumana man na yung yuyo dari. Magkuhan na lang. Tong tiles frame din eh. Kinira may butangan. Nagdiri di na. Ha? Butangan pun? Dari pun. Ibad to. Diri pikas di na. Ah, sige. Hindot siya Taod na. Tinatauran na.
Balik na to daning kuon. Yan ako sa bahay guys, nahaman na practice sa mga final practice. So, mga adlaw, mo nagazid. Mo na mga adlaw. Salida na mi bitaw. So, na naman na butang og tiles dari sa mga abuhan. Yeah. Nice na pag. Nindot na kaso. Dada sila sa mga kuan, butangan na po sila. Ano, butangan na sila og tiles. Tauran ng ganiha. Naman na ipang-arrange ring mga kuan. Yeah. Kaya nasad sa mga cartoon. Saka rin nakabit na din ang mga picture frame. Yeah. Mga picture frame. Kabit na naman. Thanks, Kazote. Diyan na, nakabit na. Nakaod na. Thank you, Kazo. Te, yeah. Manggi-arrange ni Ate Binus, ganina. Dati katang mga gipang-arrange. Nice na, yeah. Oh. Manto pa doong. Adto tanaw ng ilang te. Dada na nagipangmutang, ag-uban nga konti mga gamit para mahipos. Dada ris ilang dati mo nang nakuan plaster ag mga kana mga dilata. Ja dari itong mga sabon. Jagdari te dia na kuan nag cortina ta sa pajunon. Nanate ang cortina sa dare. Oh, di nate. Kaso pa na mo ma-arrange sa lingkuran nante mo pa nang i-arrange sang labhan tong katong was mga gagmay nga unlan nga sandiganan. Karon mo wag abog ba? Dapat nice na kadjot eh. Ito pa dong sa mga picture da na halina nagmanaong na halina na darida agka ng clock pa nang amo pa nang utrohon na nati mong ibalhin na rin na nati nice na kaadwo salamat kaadwo ni zontanante